Na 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 ay hilak kay ha no ay hilak no do na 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 Tabang pun masuk lingkod ba? Gibag. Sige ako gusto ng batay. Hatay na po ng Jimmy oh. o Jimo kukusan yung mata Jimo Klase pa ko. kasi kung sa gikasi ni mo na nag-Facebook na ikaw si kag-scroll yun kukusan sa niyo kukusan ba Ako buhaton ba? kukusan ba bahala ka na buak ko na Asa man si mama magpapa di ay? ay si Jim Jim tabang diri ba Tabang dire ba? Ay sige. Ano pa tayo gibuhat sa eskwela ni importante kayo ni. lahat Nga bataan niya. Trabaho lang kung inyo diya. pakita babae sa Facebook nga mangyapon na may muha Imoho na kang Bae kabit. diri. buo na kang third party ana bokor gani Ang taas mama ba yatag ng bata dito para nakita Daya mo. mo, Ron. O kami gulit na po namin bata oh. kakabalo manili basig labayon kita kuan Ma! Asa man kagikan, Ma? Ay, ha, sa silingan. Bantayin sa ng bata, okay? Sige mo glag-lag, sige tuka-tuka mo panganak, di mo kaulong bantay. Ito ba yung pabantayan ni mo, anak? Kami. Ay, nag-Jimmy, oh. Ito na yung gitrabaho ng Jimmy diha. Di mo nakatabang sa mga, di mo pa kuguso ng bata. Ikaw, Jimmy. One foot. O trabaho diri man. As Papa. Si Papa, lagan na kayo. May problema ninyo, ha? Eh, gamay pa kayong bata. Kuha na. Buntis na pog ka. Pagkao na lang na. Si Papa po, di ka ba lumukontrol? Pag-control po mo, eh. Sabi po mong doy. Kada bulan na agyon. Eh, di pa mo na panalangin man eh, Gibart. Di pa mo na nga dagang kimwigsoon, dili mo ningaw og kamura. Ba mong papalin mo nga kugyan kung kaya naman ning kamot di. Sa patuyangan na to kung say gusto niya. Kadaghan na oh, di mo ganahan nang daghan kay mo kadula, di mo mingaw na ning balay, daghan mo magtrabaho. Sa mga bataan di mo reklamo pa man mo. Ron, ako na lang dirwe. Ako na lang manilhig, gani ka kabalo. Dito ka sa banggiran sa plato. Panghugas og plato. Kay wa kay ayo kang bata ka. Tay nay linoto diha kay mulakaw ra ko dayon. Ako dayon ba kay amo tong paspasan para mahuman na. Unsay lutuon? Asa man kagikan? Kabalo bitaw kang nangita tag pamaagi nga mabayaran na atong mga utang. Paagi nga. Wa day mo nagluto diha. Unsay lutuon gani? Asa naman itong 1 kilo nga gipalit nako atong niaging adlaw? Uy, kato pa tong niaging adlaw. Una pila ka buk imong anak, pila ka buk mukaon na. 1 ka kilo, pila ka buk mukaon. Inang ka nga isa ka kabo ray lungaga lugawa para mutubo daghan kaayo. Imo kung gihurot-hurot good. Sige na lang mo pagkaon og lugaw imong mga bata. Patuga-tuga magpanganak og daghan. Okay, pagkaon? Nagawas-gawas sa pug ka mapanahutan kagahangin-hangin ra ba? Gihilot kagahapon ba? Asa man kagikan di ay? Uguro ni kaon ning bataan. Humana na gipakaon na ng mga magulang nila. Ikaw may asa kagikan. Nakita gani kong produce kung asa na makakuha kwarta kay ibayad anang utang nato nga gatubo ng gatubo unsa na pagbayad. So nimo pagpangitag trabaho diya ra makasilingan duro ba? Gibart, Oh. Ay kung kalabana pa. Sige ra ba kag himog bata. Unya taod-taod mo ato na po ka silingan. Sa trabaho nimo pa. Ito tingali ka silingan mo kaon no. Anagsan lang ka mo ulit dito ba? Ambot, o kasay mong mga kwarta nimo ginahatag. Bokor ka pa. Pil na ako pa. Muli ka diri, marag busog na ka ba? Atik-atik lang kag kuan. Gutom-gutom pero wa na nakakaon na kasilingan nato. Ay na pa. Alam ka na. Kami dire. Ipalitan daw ang taon ni minimig kuan. 1 ka kilo. 25 anyos na ko pero lugaw gihapoy kinaon. Mga igsoon ako, tayo ka oh. Wa na. Sa 1 ka kuan, adlaw, wa na. Sa 1 ra makakaon, kay ngano man, tagsara man ka mo uli god. Ambot. Ngano, asa ka gikan, asa ka mo adto si trabaho nimo, wa ni kabalo nimo. Unsa man amahan ka namo? magsige man kag angal ana nga daghan mo gibart. Gituyo na mo ng mama nimo.
Para inig matigulang minay mo buhi, ikaw responsibilidad na nimo kay ikaw baya magulang. Kani mong mga manghod, tarungo nimo nigdala, di ba? Tama man na. Oo, tama kay Noy. Mas may man yun ang daghan mo sa isa ka pamilya para dili pud mo mingawon magpuyo. Sanawa, isa ka tuig pa sa ay ka. Amo nang isundan o mag isa ka tuig ni. Tama, mga 6 months pwede naman masundan no? Pwede ba? 6 months ba? Grabe po ka. Giunsan mo mura magag Dili ba? Ang ato para tinggob ba? Tinggob ang kalisod ba? Kaysa nang ulhos-ulhos. May tama mga naman ko no, daghan na kay pinanakabuo ko. upat pa man na kabuo. O pa kita kaabot sa kuta 12 kabuo. Ulsi man ginaliman mo ka. Say pabuhi ni mo na. Ay, pila na. Balitag isa ka kilo lugaw na pod. May manang lugaw kay mutubo. Ang isa ka kabo nga kataksanan mapuno ng kaldero. Ikaw maulaw si mong mga anak. Dagko na lang nagulitaw na lang lugaw ra gyapon. Gibad. Ay kung nga na pagtuwag ha. Wa ka na tao ron og wa ko na ning kamot nga mabuok ang tawhana ka. Naon pa ko nimo? Ako na po'y tiraho ni mo ba? Grabe po ka, oy. Dapat ikaw may mubuhi sa mo, kay ikaw may papa na mo. Naunsa nga, ako ninoy magulang, ako na yung mubuhi ninyo. Matingali kay utok pa? Tuka-tuga, kaghimok anak na di ka kabalong bantay. Ay nalang paghimok anak, kung di ka kabalong bantay, ay magsigir kag anak sa mga silingan. Sige, di po ka maulaw, no? Mga ato-ato kang silingan, dito ka mukaon. Ulaw-ulaw ba? Una agad pa. Mawala ka din sa kasimana, bendar na may isa ka kilo. Kasi pagkaon na mo, ano sana? Kada pa mao, isa na kakutsara itunlon. Ay, kuwan na pa ha. Tinuod na give heart. Wana. Duminaw sa ba? Unsa man? Unom ka bulan ato na nang sundan largo para isara ang kuan. Saka? Waka, gabay dong. Gamay pa. Luyat pa basta higala ni mong tawana ka. Huwag ka maulaw sa mong mga anak ko. Luyat, unsay gamay ha? O gamay og luyat wa unta ko nakabuo. Sama daw, kay pagkawar kasi mong mga anak ko. Dagko rin mong mga anak mo kay kuan gyapon di ka kabalong buhi. Mayroon Kaya kang mulamos ako. Kung iba ka? ang bugas. Di, wa dire be. Sa tawanan ni nga. Iba pag init na daan diha og tubig kay aron mabuyokan ini kuling mama nimo. Wa kay klaro pa. Bugas mais na lang. Mais na pod. May na kay barato ra dugay mo gutmon. Para sa isa ka adlaw kay isa ra mo bukaon. What's up mga katang no? So shout out kay Dudong Bat Deep Grip, then kay Karen Bilan, shout out. Og sa kang Crystal Joy Bilan, 8 years old lang po siya. So shout out no kay Jade BB, shout out kay Jocelyn, shout out, then shout out kay Hazel Bugante, shout out kay Neil Layam, shout out kay Celso Benitez, kay Donyang Vlog, shout out kay Vicente Vida, shout out kay Gibert, shout out. Shout out po kang John Jeric Fernandez, Elayang ng Davao City, kay Rudy Aramos, shout out din kang Viva Video, shout out. Shout out po kay Agustin Montañez TV from Valencia City, Bukidnon. Shout out kay Regine Culames from Iligan City. Shout out The Hunter TV. O kay Jamil Omar, shout out kay Jaya Clear Loma, shout out kay Ado Locano TV, kay Stickerista, shout out sa Smash Family Riders Club Davao Main, especially to Leo Baguio Aloy of Marilog Davao City, shout out kay Ludsky TV, shout out. O kang Jace Ethan, shout out kay Lance Amion, shout out po no kay Ricardo Pacaldo, shout out po kang Mr. Mio 125, shout out no kay Fury Cruz, shout out po kay Saldi Rigadaho, shout out no, then kay Leia Rosario, shout out. Og shout out po kay Nanay Anastasia Bainting from Villa Dunesa og sa iyang apo kang Kring Kring. So salamat kayo sa pagtanaw niya. Shout out sa inyo. Og kana lang ay kalimot sa pag-follow sa akong Facebook page ug pag-subscribe sa among YouTube channel. para updated mo sa among Video. og kana lang daghang Salamat. salamat.